Walay natala nga bagong kaso sa COVID-19 ang Danao City. Nga doon na karoy siyam ka mga aktibong kaso samtang mga patakaran sa pagpahigon og misa de Gallo sabutan sa mga otoridad o mga kadaguan sa simbahan. Ang report ni Nico Serino. Zero o walay nadugang nga bag-ong kaso sa COVID-19 sa Danao City. Gumikan niini, pabiling siyam ang aktibong kaso karon sa Dakbayan. Sa kinatibukan, doon na sila 369 total confirmed cases, kundiin 336 niini naka-recover na ug dunay 24 nga namatay. Apan matud sa mga otoridad, di angayang mulugak sa pagpatuman sa mga health protocol. Sige ta og remind sa kuan sa publiko. Then we have several ordinances and EOs. No, pinaka-latest na mo is ang videoke. Hingpit nang napasar sa syudad ang ordinansa nga mag-ban sa videoke Lunes hangtod Biyernes ug adlaw nga Domingo. Samtang tigumon pa sa city officials ang kaparian sa syudad aron hisgutan ang kabahin sa pagpahigayon sa misa de Gallo. Matud sa task force, uyon ra ang mayor nga mahinayon kini apan mopatuman gyud sa health protocol. Based sa order ni Mayor, okay man siya for a misa de Gallo, but it should be dapat masunod lang yun ang minimum health requirements. Then okay naman po dato mga simbahan din. Sa pagsusi namo sa simbahan kaganiha, ilagyod gi-require ang pag-disinfect sa mga manimbahay sa dili pa mosulod. Samtang distansya o naglagyo gyud sa usag-usa ang mga tao. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.